Magmanman. Sige, copy. Sige, pag-amping Agent 3. Dapat di mo makuha ang USB nga naanahon. Girl, sa USB. Hello, Agent 3? Hello, ma'am. Yes, ma'am. Nanako diri sa Olog, ma'am. Sige, pagmanman sa diha. Makita na to nimo si Jah. Magmanman. Sige, copy. Sige, pag-amping Agent 3. Dapat di mo makuha ang USB nga naanahon. Sige. Girl, sa USB. USB ba? Mag-download maguguganta? Sige, bigil. Isok-sok naman niya akong USB dito sa iyo. Tara! Mga boss, bayong hapon. Sa Olog ron, sa Olog. Mangutan ako, boss ba? Namoy mga napis Andre nga mga kinainala bitaw, boss. Wala ni agi diri nakita mo. Nasa banda. Asa? Ikot man mo yung klaro eh. Tara mo. Hello, Agent Trey. Agent Boyet. Kumusta diha? Nana ko diri sa Kwan, Bird Park. Nabot na lang ko diri sa Bohol. Diri sa the campsite. Kumusta, Dra? Walay mga kaduda-duda nga mga butang diri. Sige, Agent Trey. Ayo-ayo. Sudlon sa nako ni diriya. Balitaan at takaw niya. Sige, Agent Boyet. Maton ako kay ugma kong flight. Bye-bye. Karoon ko kakita itong nanggama ba unsa ka to? Matay mo laag sa siguro ko, matay ninyo, mga diriya. Atay, wala man bay. Palin si Rong Park Line siguro. Atay, habog mo din eh. Ang sagilang, may tao na ko siya. Wala lagi. Atay, nyawa Adriya.
uy. Bagay, kalasangan mo po di. Hello, Agent Tre. Hello, Agent Boyet. Dugay na ko sa gilibot-libot rin sa buhol ba? Pero wala dyan kayo nakita nga nagaman man. Nya, kumusta mga kadra? Wala diri atong asit, paminaw na ko, ni bali na siya, wala dres tagom. Wala man diriya sa mga park. Nalibot na tanan nimong park. Wala jud. Minaw na ko. Wala to diriya ba? Sige, mangita pa og laing lugar diri. Pag sa sunod adlaw ha, mauli na ko. Sige, Agent Tre. May pagmuli na lang ka. Kaya magkita na lang ta sa personal. Okay, bye-bye. Pero mulaag sa ako. Hello. Hello, boss. Kumusta na, Detective Ikaw? Ano ko sa location, boss? Paglingi dia, nakay makitaan nga payag. Payag, Naitaw dia, ay tao, nagunsa. naglingkod-lingkod. Mo ni siya tong spy nga nagtraidor. O, mo na si Spy Boyet. Mo na nag-traidor sa tua. Sige, boss, may problema, boss. Dakpo na ako na karon. Kana iko, dakpa. Sige, boss. Bantay lang kag madakpan ti ka Boyet. Dako kay kang atraso sa mua. Sa man siya gagawin sa kwag ka, let's go! Grabe ka puya, aning eksena, oy! Direk, kapoy dyan kay Direk, pero para sa YouTube. Atay! Pangpang naman kaayo. Mardili na ako siya masundan. Makinahinay na lang ko. Wow! Galas ko ning bataan, pakamatay mi noon. Hello, boss. Hello, Eko. Kumusta? Nawat na siyang malay, boss. Natagak sa pangpang. Unsa? Oh, boss. I-check ba ako buhi pa? Nagginawa man siya, boss, pero dili mo mata. Eko, dili pwede nga mawala si Boyet. Dili siya pasagdan, boss. Naasaya ha ang dako nga ebidensya. Kailangan to. Ebidensya? Sige, Eko. Kay magtiwas ako glibang diya.